So grahe na to mga idol. So nakakuha lang ta karon. Naka 23 completed orders mga idol. Muna to ang biyahe karon no sa usa ka adlaw mga idol kay holiday maron. Mga kuan man siguro mga 2 days naman siguro wala ta ka biyahe mga idol no. So man ka na to completed mga idol. Oh grabe. Bisan og grabe kainit ganiya mga idol na pero at least kumbate gyapon ta. So dire magod sa Maxim mga idol. Dili gid pwede nga magtanga-tanga ta dire mga idol bisan pa og karaan na ka nga rider mga idol or bag-o pa ka or priority pa ka or dili mga idol kinahanglan dili jud ka magtanga-tanga dire. Kay karong panahon na mga idol sa tinuod lang grabe kadaghan ng mga rider karon nga naghuwat sa booking nya ikaw kung magtanga-tanga ka diha maunhan jud ka sa ubang rider. Maunhan jud ka sa uban kay yagsud sa booking mga idol kung maliit lang kag pila ka seconds yung request nimo kung mawahi lang gani ka wa na gamay lang kay chance nga makuha pa nimo ang booking mga idol bisan pag prayo ka diri sa Maxim or bisan pag nindot kayo mong ratings kung gatanga-tanga ka diha kung na-late lang kag pila ka seconds sa pag request nimo wala na gid kana mga idol nang kuha na gina nang gamal kay chance nga makuha pa nimo ang booking muna diri sa Maxim kung gingon sa inyo hanong pinaspasay gini diri. Mas nindot kung kusog ang imuhang kuhan kanang paspas ang imuhang data bitaw nya imuhang cellphone dapat dili lag kay og imuhang pandita nagmantini lang ka darag nang sanadara ka nang tag 30 bitaw kana mga promo nga pila ra ka MB ang kuhan ang pang data. So di ka siya masilbi mga idol dapat katong tag 100 imuhang katong good for 1 week inana bitaw nya katong tag 8GB or 10GB ba dara atong mga pang high speed na pang data bitaw katoy muhang gamiton yun imuhang cellphone dapat dili sad lag kay kung lag imuhang cellphone nya maura gyapon bisan pag nang nindot kayo imuhang data na gigamit no nindot kayo nga kuan imong gigamit pero imuhang cellphone patong tag 4GB RAM hinay kay na siya data dapat katod yung 8GB RAM 12GB RAM 16 ana munay kuan na ang nindot kayo gamiton daghan naman mga latest karon nga cellphone nga nang gawas nga nindot og RAM nga na kanang 12GB RAM yang storage is 128 to 128 din ang uban is 256 pila na. Basta ka ng mga inana karon nga cellphone nindot kay siya gamiton ibiyahe na to dire sa Maxim kay dili kini siya lag. Daghan na kay mga brato karon. Kinisig gani ako ang cellphone alis danan sa galine kay mura og something kuara siya. Bati na siya gamiton. Pero at least kung bati gyapon ni siya og kuan basta dili lang ko mag-open og lain nga apps. So ana lang no. Mula na ko ay ka-istorya sa inyo ha. Dapat alerto ta permi sa to ang kuan dapat alerto ta permi sa mga booking update ta sa pag-request kinan lang yung sud sa booking paspas kay ka mobasa da sa note kung pilay kantidad sa COD pag walay COD automatic request na yun seconds lang pag open mo sa booking dapat 1 or 2 seconds naka-request na kana or nakakuha na kana basta naka-request na ka para daw chance nga makuha nimo ang booking. So ana ron no salamat og amping sa biyahe mga idol.